Mateo City 3:5. Ngano nga imong tan-aw ng salingsing sa mata sa imong igsuon apan wala nimo tagda ang baling sa imong kaugalingong mata. Kini nga bersikulo nagpahinumdum nato kung unsa kasayon ang pagtan-aw sa sayop sa uban. Apan lisod kaayo ang pag-ila sa atong kaugalingong mga kapakyasan. Sa atong panahon karon, ilabi na sa social media, daghan ang dali kaayong mohusga o mokritiko sa uban. Apan ang Ginoo nagtawag nato nga magtan-aw sa atong kaugalingon. Ang pangutana, nagkinabuhi bata nga matinud-anon? Nagpakita bata og grasya sa uban sama sa atong gusto nga ipakita sa ato? Sa usa ka kalibutan nga dali mohusga, hinaot nga kita mahimong katawhan nga musugod sa pag-usab sa kaugalingon, diha sa pagpaubos, paghinulsol ug tinuod nga pagtuo. Ang tinuod nga kausaban magsugod dili sa paghukom sa uban, kundi sa pagpausab sa atong kaugalingong kasing-kasing pinaagi sa Ginoo. Igsoon dili ko perpekto apan diha sa Dios bag-o ni ako. God bless kanunay.